Ezekiel chapter 33, verses 10 to 20. Manindog ta? Ezekiel chapter 33, verse 10 to 20. Ang Ginoo mingon kanako, busa tawo isubli pagsulti ngadto sa Israel ang ilang gisulti. Ang among mga kalapasan o mga sala mao'y hinungdan sa hilabihang kalisod nga among giantos og hapit na kami mga matay. Unsaon man namo pagkabuhi. Ing na sila nga ang Ginoong Dios dili malipay sa kamatayon sa usa ka taong dautan. Ang kalipay niya mao nga ang dautan mubiya na sa dautan niyang mga buhat aron dili siya mamatay. Busa hunong na kamo sa pagpakasala kay nganong tuyuan man ninyo ang kamatayon o katawhan sa Israel. Tawo, ingna ang imong katawhan nga ang katarong sa usa ka tawo dili makaluwas kaniya kung siya makasala og ang dautan usab dili na silutan tungod sa dautan niyang nabuhat kung siya maghinursol og mubiya sa sala. Mubiya niini. Apan ang katarong sa tawo dili na magpulos kaniya kung siya magpakasala. Bisag nag-ingon ako nga dili gayud mamatay ang matarong apan kung musalig siya sa iyang katarong ug magpakasala, mahimong walay pulos ang matarong niyang binuhatan ug mamatay siya diha sa iyang sala. Unya, bisag nag-ingon ako sa katawhan or sa taong dautan nga mamatay gayud siya apan kung maghinursol siya ug mubuhat sa matarong ug kung iuli niya ang garantiya nga iya nang napanag-iya o ang mga butang nga iyang kinawat o kung sundon niya ang mga lagda sa matarong nga pagkinabuhi dili siya mamatay. Dili na siya isipon sa tanang sala nga iyang nahimo kay nagbuhat naman siya sa matarong. Apan ang ingon, ang imong katawhan dili husto ang paagi sa Ginoo. Apan ang tinuod mao ang ilang hinuong paagi maoy dili husto. Kung ang matarong dili na magbuhat sa matarong o magpakasala na, sinutan siya sa kamatayon tungod niini. O kung ang dautan usab mubiya sa iyang pagpakadautan o magbuhat na sa matarong, makabaton siya sa kinabuhi. Apan moingon gihapon kamo ang paagi sa Ginoo dili husto. O katawan sa Israel, hukman ko ang tagsa-tagsa kaninyo sumala sa inyong binuhatan. Ginoong Dios, imong mga pulong ang among gibasa karon. Og ang amo sab nga mga kinabuhi ikaw maoy naghatag niini. Busa o Lord among pag-ampok nga ikaw gyoy maghari diha sa imong mga pulong ug sa imong mga katawhan. Salamat Lord nga pinaagi ni ining mga pulunga, padayon ang paglamdag, ang paghatag og kahayan diha sa kinabuhi namo nga nangitngitan sa sala Ginoo. Og salamat Lord nga imong grasya dayan kayong masabtan karong gabi huna nga maoy paagi nga nahimo kaming matarong sa imong atubangan. Lord Jesus, thank you sa imong dugo nga nagpapas sa among mga kasaypanan o nagmatarong kanamo. Tabuni usab kami sa mili usab nimo nga dugo aron ning kagabihon walay gahom sa kangitngit nga makasamok kanamo. Salamat o Dios nga gawasnon kami sa bisan unsang mga bitik sa kaaway ug mga gapos Ginoo. Imong mga pulong mag-usab kanamo paingon sa pagkaliwat nimo Ginoo. Mao ni ang among pag-ampo, madawat namo ang kaalam, dihog ug ang kagahom Ginoo karon nga kagabihon sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manglingkod kang tanan mga igsoon. Ezekiel chapter 33. Gisulti ni Lord ang
panghuna-huna sa mga katawhan, mahitungod sa tao nga nagbuhat og matarong pero sa katapusan nasilutan. Mahitungod usab sa taong dautan pero sa katapusan naluwas. Gisulti na ni Lord. Unya ang nakita sa tao mga igsuon kanang ang nakita sa tao nga ang pamaagi sa Ginoo is dili makatarunganon. Ang hustisya sa Ginoo dili makiangayon. Pero sa pagkatinuod lang diha nato makita nga ang grace ni Lord sobra pa ni ka makaangayon sa tanan. Kining grasya ni Lord. Kining Ezekiel, si Ezekiel ang iyahang pangalan is God is my strength. Ang iyahang meaning ana, God is my strength. Si Daniel man tong God is my judge. Unya si Elisha tong God is my salvation. No? No. Ezekiel, God is my strength. Si Ezekiel nag-prophecy siya, nagsulti siya ngadto sa mga katawhan nga nahiagom sa kastigo sa Dios. Sa mga katawhan nga sa katawhan ng mga Israelita nga sulong na sa taga Babylonia aron nga mapahamtang ang latos sa Ginoo sa ilaha. Tungod sa 492 years nilang pagpakasala. Pagtaasa na? 492 katuig nilang gisalikway ang sugo sa Ginoo. Unya, ang Dios nakita niya nga dunay mga taong nagbuhat og matarong diha taliwala sa kining katawhan nga puro dautan. Makita nimo nga usa ka tawo nagpuyo sa usa ka lungsod nga gipalibutan sa mga taong nagbuhat og dautan. Munay nakita sa Ginoo nga naa pa diy matarong, pero sa katapusan kining taong matarong nagpakasala pa hinuon. Unya dako pong kalipay sa Dios nga doon na po'y taong nagbuhat og dautan pero sa katapusan nakahinulsol. Example na mga igsuon katong nagdupa sa wala ni Jesus. Ang usa nga naas tuon nagbugal-bugal, ingon siya nga anak magakas buhing Dios, luwasay mo pagalingon na og daon niya, luwasa pud me. Pero ang nasa wala ingon siya, ayaw baka pasipalag sulti ani. Kita nalansang tawat tay sala makasasala ta. Takos ta mo dawat ani pero kini siya wa ni sala. Unya human isulti siya, ningon siya nga, Jesus, pagtuan na unya kaditos imong gingarian hinumdumi ako. Pero gingnan siya ni Lord, kuyo ka. No? Grabe itong pinuhatan to. Pero sa katapusan mga gutlo siyang kinabuhi, nakadawat gid siya sa kaluwasan. No? Muna, ibutang doon sa ato muna-una mga igsuon nga kining kaluwasan nga gihatag sa Ginoo sa ato agasa dun eh. Doon na sa nigaong na muhinlong nato, mumatarong nato. Nagabi mo niya mong isgutan. Sa Ezekiel 33, kita kayo diri ang duha kamatang sa tawo. Na tawong nagbuhat sa matarong pero sa katapusan nagpakadautan. Ug ang taong dautan kaayo sa katapusan nagmatarong. O pwede kang ma-encourage. Madasig ko mayo, pastor, magpakadautan kasi ako sige kay ni kapos katapusan mahinusol niya ko. Ayaw yun naghimuan ang buhatan na. Kaya pwedeng unya, wala na ka. Madala, simbak ko, Merkulis, ron, gabi, ron. Ha? Di dyan na pwede. So, katong mga magpakadautan, suwayan na to sila. Ato silang badlungon, dasigon, mudawat sa grasya sa Ginoong mumatarong. Pero kung dili, ilahan na din ang desisyon. Pero kita nga, padayon nagbuhat din eh, libutan ta ingon pa to sa testimony ni Bro Wilson nga dito sa iyang trabahoan. Siguro siya ray Kristohanon pa dito ang galibot. Unya naa dito tanan. Muna usahay mo nga pa dito. Kanang usay malunggay mo ilamay. So, gana. Iya man po ng testimony. Iya dyan ang kita ba kay, daghang tagtaguan ba?
At least pasalamat gyud ta nga ang tao kuan gyud para madasig po ta. So, lisod kayo sa usa ka tawo nga nagtinguha siya paghimaya sa Dios, pagbuhat sa pagkamatarong, pero nataliwad-an siya, naa siya, gilibutan siya sa mga tawo nga ang buhat puro kalibutanong kalipay. Yun yung mag-isgot yung kalibutanong kalipay, kasagaran anak, puro mga pagpasakit o pagpakasala, pagpasakit sa Dios o mga pagpakasala. Muna nakitaan sa Ginoo. Unya sa panahon nang nagpadangat na si Lord og silot, ang mga tao pa ni-complain. Nalabo mo naman, Lord. Wa kay klaro, Lord. 99 kabuok akong matarong nga buhat, Lord, ha? 99 na ko listahan, Lord, oh. Usara akong sa na-impirno na ko. Batingon man ang Bible nga nagbuhat og matarong pero nibiya og nagpakadautan. Kanang may galing nibiya og nagpakadautan, nagsalipway na siyang pagtuo. No? Nya diha ko'y dautan. O grabe kayo siya, Lord. Grabe na siya nabuhat ng mga dautan, Lord, pero ngano? Kausalan siya ni Duli mo na ngayon pasaylo niya ang blessing na abot na niya ka. Ako, God, kinadugayan kong naguhat sa akong blessing, Lord. Wag yun, naabot mo nang nagpakasala na lang ko. Ingon ang Ginoo, anak, pagbuhi na ko's blessing imo to, pero kay nagpakadautan man ka, niya, huwag na mo ko'y kahatagan, di may matarong. Di may dautan, nagpakamatarong, imo ni Doy. Alkansing lugi. Alkansing lugi. Niya, may ingon, Lord, dili ka matarong. Lord, dili ka makatarunganon, Lord. Kung sa maning matang sa hustisya nga naan mo. Sa tinuod lang mga igsoon dinis kalibutan, ang justice, grabe, pwede ra. Kaganina, nahinumdum pa ba mo dunay artista nga? Gigihaan siya og rape 2002. Hangtod karon na sa prisuhan. Unya, katong nikihan niya nga rape, anak po artista, karon pa lang na tuig, or last year siguro, nagpatulpo siya og niingon siya nga kanang gusto niya nga mapawalang sala tong napriso kay dili di ay tinuod nga gi-rape siya. Sabot da ito nila. Gani na sila anak. 2002 na priso. Unsa na maron? 2021. Naguba ang karir sa maong artista kay napriso man siya. Pero sa pagkatinuod lang, wala siya sala. Ana, may gihapoy sala. Pero dili rape, sabot na ito nila. Nya kay ang iyahang nga karelasyon nga anak. Murag ang kini siya na relasyon niya ang mama, nakarelasyon po niya ang anak. Nya kining mama na kay balong naa siya ay kanang napod sila'y kasabutan na ning anak. Nagpakahilom lang siya. Hangtod nga niabot gid ang problema o nagkasuhanay sila. Nya 14 pa man atong iyang edad atong nga time, gitudluan siya sa korte o kung sa iyang isulti, imog yung ingnom na rape ka. Kaya ako'y commotion nga naitabo atong nag-away-away na sa balay, pero dili to ingong anang time nga na sila gibuhat. So nabunog ang maong tong 14 years old nga daga. So mo to himong ebidensya nga rape daw, rape. O niya siya, gitudluan siya kung sa iyang isulti, 14 years old siya, sunod-sunod rapod siya. Di siya padunggon o kung saan ay nahitabo, update sa kaso, o niya, nahibalo na siyang napreso na dito. Nga, dugay na gid kayo siya nga gustong isulti ng tinuod nga, wala to, dili to rape, dili to kuan nga na. Pero niabot na dyan sa time, mga igsuon na gikan 2020 sa 2002 sa pagkapreso. Karon 2021 na. Usa pa siya nagpatulpo nga niingon siya pagsulti nga di tinuod nga na-rape ko. Agreement namo to nga buhaton namo. Unya maapil pag yun karon nga makihaan, maapil pag yun karon ang DSWD. Unya ang problema pag yun kay na desisyonan na sa korte, di na pwedeng makagawas to siya. Bisan og nisulti na ang biktima nga dili dayto rape kay sinabutan namo to. Nagani ko'y anak.
Nya kailangan naman siya sa prisuhan. Unya, ang gisulti pa dito, kadtong nagbuot sa unsay ipangsulti dito sa hearing, ang mga tao nga naa sa otoridad. Nakaana jud kuyaw jud ning justice sa yuta, pero sagdi lang, wa manggaling tay hustisyang magunitan sa yuta dito iyahay. Wa naman tay abogado dito. Ang naa dito, ang mudukdok na mas martilyo, ang huwis naman lamang. Unya, ang huwis di na manawag og witness, kay ang huwis mo yung witness mismo. Makatago ka sa mata ni pastor, sa mata ni Brad, sister. Makatago ka sa mata si Masasa, sa mata si Mumbana, sa mata si Misikatao. Di ka katago sa Diyos. Ang huwis dito, siya yung abogado, siya pag-witness, siya pag-judge. So, napresyo jud siya. And the only way na makagawa siya sa presuhan is, kaya di naman pwede ito, kay murag giduaan mo ang korte, ana. Nakadesisyon naman ang korte. Di naman na gina pwedeng mabawi. Mapreso ra jud siya. So, ang buhaton, siya nga biktima kaniadto. Biktima, kunyari ba? Musuwat siya nga sa presidente. Ingnon niya ang Mr. President, dili tinuot nga na-read ko. Kining tawhana nga na-preso for 18 years. Na-preso ni siyang walay sala. Please, ipardon siya arong makagawa siya. Mauray pa agi. Mauray pa agi. Pero sa sinugdanan pa lang, kining hustisya na wad-an og tingog og nawad-an og pangdungog og nawad-an og panglantaw. That is why nahitabo to. Pero dinhi sa atong gibasa karon, ang hustisya diri grabe balanse kayo na ang pagkamatarong. Pero ang tao mo wa kasabot, gani niingon pa siya, Lord, dili ka makatarunganon. Mao mo pud ni ang gitudlo sa ato ah. Wala ta pasabta og ayo. Unsa ning pagkamatarong nga nagagikan sa Dios. Wala ta pasabta. Gani gitudloan ta, ngayon mamatay ta timbangon asay unsa ka bugat ning atong pagpakadautan o unsa ka bugat ning pagkamatarong. Onya, pag ingana sa timbangan, mas bugat ning pagkamatarong, gamay ra ning pagpakasala, luwas ka. Onya, kung muingana ang timbangan kay dautan nimo mas bugat kaysa sa pagkamatarong, impierno ka. Pero kung duna pa kunoy gamay rang diferensya nga ingana gamay, purgahon sa. Iagi na dito sa purgatorio niya iampo aning mga nahabilin. No? Daton sa panimbahon ng imong pangalan na namatay, kaya aron kang makasulod yun dito. No? Nga na, di mo, pero kung imo susiyo, no kayo ng Bible, dili yun na may isulti. After death, judgment yun dito, kung mas kamatayon, hukman. Wala na yung proseso pa, anak. Kaya bisan pag ako namatay mo kung iampo, magbuhay pa ba ko para magkinabuhay matarong di na? Ang ako ang tapos na, ang istorya mo bitaw ng samtang buhay pa. Doon ay mga pulong sa Ginoo nga gipang sabwa, gipang wali, giawag ang tao nga biya sa sala, gipaibaw ang tao nga kanang imong buhat sala na, aron doon na pa'y paglaon. Kaya kung mga matay na tangtanan, o doon na pa'y paglaon nga mahalangit ng taong walay Kristus kinabuhi nga namatay, pwede rin walay Bible. Pwede rin walay pulong sa Ginoo. Pwede rin walay simba-simba. Pwede rin walay mga simbahan. Kaya mga matay iyang puro na to. Pwede rin. Pero sa Bible, mga igsoon, gisulti nga kung ikaw nagkinabuhi matarong pagpadayon na. Kaya kung imong isalikway na nga pagkamatarong na nimo, imong isalikway ang imong pagtuo, imong isalikway ng grasya nga nagagihatag sa Dios nimo. Wala ni mo dawata sa kinasing-kasing diay na hukman yun. Kanya imong husayan si Lord, ikaw pa yung magdalag listahan, tanawa ra good Lord, 149 kabuok ning akong nabuhat, 50 ani ni tabang kus akong isig katao, ang 100 ani, o yan ano? I mean, 45 ani ni tabang kus akong isig katao, kaya ang 100 ani, Lord, usari akong sayo. Niya ang sayop, imo rang gisalikway ang Ginoo. Ugwa na kanito niya. Dito na ka. Nisunod mo iksunod na dautan kayong binuhatan. Sama kang Pablo, grabe. Naghanap na patay na si Pablo.
Daghan kayo siya napapriso, daghan kayo siya gipang patorture nga mga Kristohano. Pero nagtawag sa Ginoo sa iya, Panginoon, sulpol kay gamiton yung kanako, buta si Paul. Sa nakakita na siya, nagsugod siya sa gimbuhaton sa Ginoo. Gimatarong sa Diyos. Nakita na to, ne? Karon, kining pagkamatarong sa tao, mga igsuon, kung iya-iya ni, iya ni ipasigarbo. Kanang imong pagkamatarong nga nani mo ron, kung imo ng paagi, imo ng trabaho, imo ng buhat, imo na ipasigarbo. So ang may tabo, imbis matarong ka, garboso. Kaya self-righteous naman. Grabe ko, mangyatagon ko. Kinagrabihan. Bisag 15 manas balay, pag inganan ako, pilay mabilang, mauna na. Grabihan no? Self-righteous na. Pagka matarong nga siya, nga kaya di mo na maluwas. Ingana. And that is why ang grasya ni Lord, ikaw nga matarong og dautan, mamatarong pinaagis grasyas Ginoo. That is why our righteousness is by grace. Kung limpyo ng butanga, ako muhigap hugaw. Inighigap na ko na mahugaw ng kapil. Pero kung ako gihinluan, inighigap na ko ng butanga na hinlo na. Amen. That is why kung ako makasasa, mubuhat ko og matarong para malipay ang Diyos, inigbuhat ako sa mga matarong maaho, dautan, may mong dautan, may mong hugaw. Muna ningon nito sa Biblia nga ang pagkamatarong sa tao, trapo sa mata sa Diyos, pero sa diyang nahinluan ko sa dugo sa Ginoo, inigbuhat na ko ning butang ng gisugos Ginoo nga matarong. Wow! Balaan og nabalaan sabnig dawatunon og mahimaya ang Diyos. Muna nasabtan na to, nga kaluwasan dili pinaagis imong buhat. Si Lord mo'y nag-antos. Kay kabalo ka kung sa atong nabuhat, sala. Pastor, nagmatinumanon man ko sa Ginoo, gikan Lunes, abot sa Badobe. Pagka Domingo, rin ko nakasala. Wa, Lord! Nga naman, gilapas ni mo usang balaod, gilapas na ni mo tanan. Kani ato mga igsoon, ang amuag yung kanang nag-stand yun ko, taman ka na yung 10 Commandments. Thou shall not, thou shall. Na, grabe nyo na. Ayaw. Pero sa pagkatinuon ng pag-abot na sa New Testament, gugma di ang isgutan. Kabantay ka sa pulong na sugot, ang unang 5 para sa Ginoo. Ayaw pagsimbag laing Diyos, laing Diyos gawas ka nako. Di para sa Ginoo to. Sunod, ayaw gamita ang akong pangalan sa pagpakasala. Para sa Ginoo. Hinumdumi ang adlaw ipapole. Para sa Ginoo. No? Katong 5 para sa Ginoo. Pag sunod na ikaunom, abot ikapulo, love your neighbor. Ayaw, panapaw, ayaw. Pag abot niya sa New Testament, gugma niya ang isgutan. Love your God, love your neighbor. Mauna na. Kaya kung naigugma ka sa Diyos, buhaton ni mo tanang sugo sa Ginoo. Naigugma ka sa imo si katawan, hindi mo siya kawatan, hindi mo siya ilabtan, hindi mo siya libakon, hindi mo siya... Mauna isugo na gugma. Ang mga Parisiyo, kumplito, perfect na ilang ibuhat, pero wala gugma. Muna wala pagkamatarong. Trapo sa mata sa Diyos. Pero din gipakita ni Lord. Gipakita o gi-explain og ayo ni Ezekiel ngadtos mga taong wala na nisalig sa Diyos. Because this time, ang mga Israelita, nakaingon silang unfair si Lord. Nakaingon sila nga si Lord dili makatarunganon. Na Lord, grabe ha makakayo Ginoo, grabe na mong halad-halad ni mo. Naghanan na mo gipangdala mga baka, gipang sunog yan ni mo. Nahitabo, gyapon ngingani, gyapon men. Di ka makatarunganon. Na yung mga tao, kaniya to Lord, grabe sila kadautan, naginulsol sila, mo nung ipanalaginan na nga matay sila, wala din sila may aging ingani mga bagantos, di ka makatarunganon. So, kini mga taong ngigsuon daw, nawala na sila pagsalig sa Diyos. Nagduha-duha na sila sa Ginoo. No? Nagduha-duha na sila, usay ko ni Lord. Usay, kaning sistema ni Lord, di na sila ganahan. Kabalo ka, usa sa gi-rewardan ni, nakakita ko ganinang buntag, doon ay nurse nga naapod siya sakit. Kanya, na-late siya sa hospital. Kanang padong na siya sa hospital, na-late siya. Na-late. Kanya, mura siya
Saan naman eh? Uy, pinang, sa'yo tawag, marguba ang iyang adlaw ato nga time, kaya na-late siya pa doon sa ospital. And then napadod siya sakit. So murag, ang nasa yung una-una, pero Christian siya, Kristohanon gid siya. Pero dunay gamay pangutana nga niabot sa una-una nga gi-insert sa yawa sa iyang una-una. Nga nag-ingon, Lord, gabihan naman ni kayo Ginoo. Oy, puro naman ang po ni ingani na lang good po ning akong gagian. Delay pa jud ko ang adlaw. Unsa naman eh? Naitabo wala paingon siya sa ospital, siguro kasakay niya. Kasakay niya nga buntis. Unexpected po nga diretsong mga anak. Diretsong mga anak. Gani diha ka ng anak anang daplin sa agianan. O niya, sa pagpanganak na dito, naaman siya'y katabang ato, nga na. Doon na pag yun naka-video o na-upload siya. Nakita ni Tolpo. O niya, kumusta siya, ma'am? Si Rapi Tolpo po ito. Nakita na ko tong imong video. Nganong, kumusta man to? Alam mo sir, ganito, ganyan. Na-late ako, tapos nga na, kaya napadyo ko yung balatian mo na. Gipahulong siya istorya ni Tolpo o giingnan siya nga. Nga na si Tolpo nga, God is good. Gituyo sa Ginoong malate ka kay naa kay balatian. Kay naa kay balatian, kinahanglan kang malate. Kay aron matabangan nimo tong nanganak. Ikaduha, nagpadala pod si Lord og mo video sa imuha aron mahibaw ako sa imong gihimo. Og ikatulo, nakita na ko na kay ako ay mo patambal nimong gihatagan siya diretso og 100,000. So kung imong tan-awon na sa usara ka picture, di gyud ka makaingong ninduta pod ani ay. Kung imo lang tan-awon tong balatian, kung imo lang tan-awon tong di gyud ka mo nang akong giingon nimo nga og mag kaon kag tinula di pwedeng tubig ra unong imong imnon no niya nga nakag isda dayong sibuyas tangad, usap malunggay, luya niya, inom og tubig, di nga na, tinuwa na. All things work together for good. Muna ang imong nakitaan karon sa imong kinabuhi, wag yung nindot, pero sa umaabot, anak, grabe, mga kalipay, iandang Lord sa unahan. Siguro, ugwan mo niabot tong pangitabuha, wag ka diri karon. Siguro, kung walay kasakit nga niabot sa imong kinabuhi, wag yung ka naminaw ro sa Ginoo. No? Kusog kay mo amin nito no? Siguro na nag-up na ron og sambagon. Ha? Salimbagon. Na? Kitang tanan, dunay mga pamaagi ang Ginoo para nga makahimamat gid sa Dios. Pero kung dili ta kasabot sa mga proseso sa Ginoo sa itong kinabuhi, kaya ang proseso mo sa Ginoo, sakit. Sakit, oy. Pag makita nimo ng imong tanom diha nga nangka, nagsugod nagkalaya ning ubang sanga, imo na siyang putlan, pruningan, wag ni ibilin. Ini silencing na pud ana. Labong kay dahon mo dagko nag-ayo niya inipamunga kinnan ninduta na. Pero ang pagputol pa na, sakit ang process. Unya sa proseso mo complain ka sa Ginoo, Lord, unsa na makaway ako na may imong gidungtan. Gitagaan po ko nimo ning balatian nga dinato. No? Tagaan ko ning balatian nga dinato, Lord. Kaya bang og magpatambal ka, mahal kayo. No? Diya tayo nagtestimony mga igsuon nga wa gyud siya naayo sa iyahang paoperang ipatanggal niya ta iyahang kay na si sis ba to? Unsa to? Parang breast cancer o unsa to? God siya naayo. Nga naman, human niya og kay og dili man ko na ang proseso magod pag operahan ka ikimo dayon. Kanang imo pakurintihan kanunay ng mga ugat aron nga mga yan na ba? Karong dili na mo mutubok, mo balhin. So, kanon na yun, ingana. Humanag opera, wa mo kasiguruhan. No? So, pakimo na ka. Wala, sige, kimo.
O mag-chemotherapy po dahil ka, kay patyon man po di ay ang imong pahuyangon o ayo ang imong immune system. Munang sa Bible, doon ay babae nagsakit for 12 years, tingon siyang nahurot yung bahanlig patambal. Pero, mas nisamot pahinoon ang iyahang balatian. Huwag yun siya may arang-arang. Tanang doktor, isuwayan niya. So, kay ma-weak naman po ang imong immune system, mag-inom na po ka. O niya, magsuka, mag-inom na. Daghan ng mga dakot sa lawas. Balik na ta, kaya nga nung naabot na talihan. Naku, kamaong mo balik. So, ang problema na ito, mga igsoon, abot ang mga ingon ana, mo complain ta sa Diyos, kaya di ta kasabot sa iyang process. Pero ang process na sa Ginoo mo ay pinaka-insakto. And that is why, walay usa nato dinhi nga naabot aning tinguga, one day maabot pa unya ni sa mga lain pang dunggan. Walay usa nato. Walay bisan usa nato nga makaingon tas atong kagalingon nga insakto na ta. Di pa matud-an na daan sa Biblia nga there are ways that it seems right for us. Dunay dalan mga pamaagi nga para nato mao na ni ang pinaka-insakto, pero sa unahan kalaglagan di ay. Distraction in the end. Distraction. So ang paagi sa Ginoo mo ay pinaka tulid. Muna tingon siya, for I know the plans that I have for you, plans to prosper you and not to harm you. Pastor, ngano maningingani akong gayaan karon? Naningo man siya, not to harm you, dili mag-antos, dili magkasakit. Yan ang naingani mo karon. Proseso na. Orbitik, latos. Kay padung na kang matagak dito, latusun ka niya, latusun. Pag-abot na nimo dire mo, padayon na ka dito ka ni Osmond. May paagi sa Ginoo. Si Lord na mo dyan paagi sa tuwa. But remember this, para hindi makapasigarbo ang tao, gihimo niya na ang tao mamatarong pinaagi sa grasya. Kining grasya, giingon diha gift. Undeserved favor. Manay grace. Sa Bisaya pa, dili ka takos nga mudawat anak. Pero yan gihatag nimo, ang tawag anak grasya. Na kung palauman pala na ito, gitawag siya gift. Ano sa manang gift? Pag mag-birthday ka na, gift nga. Hoy, pastor, na akong gift. Uy, unsa man ni? Sapatos na, pastor. Pero pastor, bayad din na ha? Kaya utang pa na ako. Dili na gift. Kaya mo mang bayaran. So pag kita, ang atong pag kinabuhi mga igsoon, parang maluwas kong magtinarong, medyo kong ayaw. Dili na grasya, di po na gift, di na kaluwasan. Imo na ipasigarbo in the future. Sometimes, kanang too much righteousness will drag you to hell. Kanang grabing pagkamatarong mga igsoon, mubirani mo nga tos impirno, kaya magpasigarbo naman ka. Kamantay mo itong Pariseo, nga nagdupas siya tubangan sa alaran, niya nag-ampo siya, pinamicrophone, nga nagsakit. Kita siya, nga dunay kawatan dito sa pultahan, nga nagsimba po, nga nagduko sa kaulaw sa Ginoo. Nga naghilak, nga nagdukduk sa tughan. O niya, pagkakita niya, nagpasigarbo siya, nga nag-ampo, umiyo siya, Lord, salamat nga naghatag ko nimo sa akong ikanapulo. Salamat nga nagpuasa ko nimo, o nagpuasa ko para sa imo, Lord. 3 times a week. Nitawag ko sa mga kabos. Salamat, Lord. Siguro ang uban nato na minaw. Imo ang himaya o kadungganan. Pero dito sa likod, gasumbo o gayo, nga naghinulson, nga naghilak, di gani kadungol. Gadugdog sa iyong lugar yung Ginoo. O doon na kay kapasailuan, nga nahabilin ako ang naduna. Eh si Jesus, ingon siya, guys, hindi na yung mga tinunan, guys, you know, kanan yan, gadupa-dupa, o katungtuan ito, makasasahan na ginulsul, katumoy matarong kinihipokrito. So nakita nato diya na ang justice ni Lord mas matarong, ang tulid kayo ang hustisya o pagkamatarong, naghimo sa Ginoong paagi diha sa grasya sa kinabuhi sa tao. Kay kining grabe puro pagkamatarong ang ibot na himong dautan. Katungtuan itong dautan kapamupok sa dughan tinuod nga naghino
Ginoo, mo'y nakatarong. Munang ayaw kag pagaragarang mo ingong murag kanina sa kotapad impierno dyan eh. Inuhatan na eh. Ako sukad sa una. Ako itigpaaso kaya sukad sa una. Libod init kayo kaya mangulit kami pahalok. O nga na, tingali ka kay pasigar mo ba? Mga matarong. Nya, uingon pag yun nga. Kita ka may makalawas sa itong kagalingon. Sulay ko ng pakastigo niya pa sa cross o palansang kaya ba nimo? Nya, may mga kita na makalawas sa itong kagalingon. Dili, oy. Ang nagluwas na to ang Ginoo. Unya, dawato na to sa tuuhan o magkinabuhi tas uyon siya kapabuton. Maunay kaluwasan, naghatag nilod sa ito ah. And, pag namatay, may ngunitang rest in peace. Sigurado kang rest in peace o na-impirno to? RIP ko no. Kabalo ka karong nabihuna, mga tulog ta rest in peace. Nga naman, mga tulog tangwa na tay kaguol, kabalaka, kahadlok, pagdumot, kasuko. Lord, natulog. Peace, pagbangon ni mo pagkabuntag, kondisyon ang imong lawas, normal na ning atong mga dugo, ma'am. Wow! Nagto ko sa Isidro Migsool kay magpa-BP o ako human sa among Bible study. Nya kay naglami man ang among Bible study ni nagabi nagayo, dito na lang ko uli, wa pa ko kapa-BP. Pero siguro pa po kung may dugo pang nabili nako. No? Natay ka po na yan. Nga naman, kung imong tanawon mga igsuon ang tao nga grabing, kana ba mayo, grabing dautanan na tawa na oy. Musugot ka din his barangay, malipay ang mga tao kay nawala na ka. Hamang ba, praise God Lord, may mo na yung ikuha, Ginoo. Hindi kulbaan. Mo safety na itong mga manok, mga baboy, mga kanin. Lord, salamat ang among mga hinay, habi sa ugma na namang kwaon gikasahayan. Thank you Lord, nawala na dito siya. Sugot ka din na. Ingon ang Ezekiel, dili malipay si Lord kung mamatay ang taong nakasasa. Kaya ay kalipay sa Ginoo nga ang tao nga makasasala maghinulsol. Kanang word nga pag hinulsol, it means talikdan nimo ang sala ug do na kay dawaton. No? Pero kung iba-iba, di na gyud kumubuhan ana. Wa po kay gidawa. Di kay wa man kailangan ibuhat, balik na lang ka, tama? Pero kung ingon na kanina kung mapakasala, o sa may imong wato, di mo alaga na kas Ginoo. Di na ko magbuhat sala, pastor. O saan may mong buhaton ron? Wala ka. Oh, muna ninyo diya, mutuog, mudawat. Pag yun ka mutuog kas Ginoo, taligdan ang sala. Pag yun ka mudawat, na kay buhaton para sa Ginoo. Di na imuhang pag-uot, kabubuto na sa Ginoo. Nasabta na to kayo? Now, karon. Ningon diha pagsulti mo igsuon, kamupay mo ingon nga unfair. Dili makaluwas ang grabing matarong nga mga buhat sa tao sa panahon nga mubiya siya ug magpakasala ug magpakadautan. Muna mo katuoy o timbang-timbangon raday. Mataghan makag nabuhat, timbang-timbangon. Mga Parisiyo perfect na sila. Kadili mo ka mahimong Parisiyo, di ka perfect sa pagbuhat sa balaod. Pero ilang kasing-kasing nakaplagan sa Ginoong Saipan. Munang giingnan ni Lord ang iyang mga tinunan, kamo, guys! Dili, guys. Kamo, pag ang inyong buhat, pagsunod ni ining mga pulunga, pariho sa pagsunod sa mga Parisiyo, di mo katilag langit. Di mo maluwas. So, dili dahil mga isuwag yun da. Muingon dyan yung tao, wag yun sa ikapasigarbo. Nakinabuhat, di ka kapasigarboan na. O niya, dili kalipay ni Lord na mamatay ang tao makasasala. So, kinahanglan nato silang masultian mga kaigsuonan. Sa atras sa verse 7, abot sa verse 9, ingon diha, busa, gipili ko ikaw. Kaya na si mong tapat, pinili na sa Ginoo. Kanang kalingkod sa imong lingkuranan, pinili na sa Ginoo. Barat di ka niya pilion, basta kikipili ka sa Ginoo.
Pero di ka niya pilion basta kay pinili kas Ginoo. Amen. Ingon ang verse 7, busa ipili kung ikaw o tawo. Lingian na si mo tapat, tawo ba? Tawo? Tawo? Ano man lagi mga asawa, hingalan yung animal yung bana. Ha? Kabalo mo kung saan ang piste mga igsoon? Kanang piste, dangan. Sa Cebu, dangan. Muna mukaon sa mga tanong nga di ka ka-harvest. Kanang mga uod, mga dulon, hingan na piste. Oh, lingian sa imong tapad. Tawo, amen? Dili piste, amen? Kung balikason mo ni mo yung isip ka tao. Hingan ang Biblia, busa, gipili ko ikaw, tawo. Gipili ang tawo. Pero ang tawo magmagahe, mataistay sukuon ni Lord. Si Jonah, lakaw ni Nibe, walihin sila dito, pabiya asala. Gahay ulo. Ang isda mo gipili ni Lord. Hoy isda, kauna ni Jonah ihatod sa buhol. Kaya mag-pastor ni Lourdes. Loading ninyo ba? Busa gipili ko ikaw o tao ingon na magbalantay sa nasod sa Israel. Ang ipasulti ko kanimo maoy imong isulti kanila agit pasidaan. Unsa ipasulti ni Lord, maisulti nila. Yung mahadlok tag musang yaw no, nga pulong mas Ginoo raya tong isulti. Insulton ka, basta kay isulti ra na kanimo. Pagkabalo ka mag-insult pag musang yaw ka di ka andam mapungot ka. Andam kas pulong sa Ginoo. Pero imong kasing-kasing dili andam dili papausanon. Muna mainsultuhan ka mo baga rin imong Ginoo. Pag-baptize na ako, nilugta ako ba dyan eh? Asa si Ikares, pag-baptize na ba na ako kay ningan na kung ilpoy di pa naisipa? Ha? Grabe dito mga kapatid. So, sulti kita. And then, may muna, mo pasidaan na. Verse 8, kung muingon ako sa usa ka taong dautan, mamatay ka gayon, o unya, wala mo siya pasidanin sa pagbiya sa dautan niyang buhat. O mamatay siya nga makasasala apan ikaw ang akong paninglan or paninglan ko sa iyang kamatayon. Atong kanta mga papa na. Sa dihang sila silutan na tungod sa padayong pagpakasala nga di ay ang hinungdan. Wala sila masultian at tubangan sa Dios kinsay paninglan. Ikaw! Ikaw madali, tao, gipili ko ikaw. Lingian na si utapad. Lingian na si likod. Tao, lagi na sila. Pinili na si Ginoo nga imutang ka karon sa dapit nga matudluan kas pulong si Ginoo. Aron ikaw yung gamiton mo pasidaan sa uban. No? Ayaw na, sala na. Di ka may ka, sige, pagpalay na, impirno lagi niya kaawa. Huwag pa kayo hindi mo nasulti eh. Uy, ko na nasulti. Ano ito siya nasuko? Ako ang po nang ipalit na ako, ano akong red horse, hindi siya masuko. Sige, kalibang nga to. Galibang siya! Kaya ka naman yun mga ison na mubadlong ta sa sala. Imo po siya pasabton na kini mga butang wala ni kinumta, wala ni kay muti sa Dios ni ayang pulong. Nya kay gigok makas Ginoo mo nang pasultian ka. Pero ayaw ka suko, anong suko mo ka na ko sinod ka suko kay pulong ako sulti nimo. Hala no? O nya ningon diha. Sa verse 9, apan kung gipasidaan mo ang makasasala sa pagbiya sa dautan niyang binuhatan, apan wala niya kinitagda, mamatay siya ang makasasala, apan wala kay tulubagon. Kaya nasi mong tapad, inanaatay tulubagon. Natay tulubagon, wala to sulti eh. Nga nung gibutang man ka ni Lord sa imong trabahoan. Nga nung naamon ka dito. Nga nung gibutang ka ni Lord sa inyong eskwelahan. Wala ra, eskwela naman ka.
Nganong gibutan man ka ni Lord anang opisina? Ang una ang mga igsuon imong ipakita. Nga lahi kang manulti, lahi imong mga buhat, lahi imong mga desisyon, dili ka masuk-anon, lahi ka. That is why inig-share nimo sa ila, mao di ay lahi di kang tinuuhan. Ngana na sila. Lahi ko ng tinuuhan. Tinuod bitong lahi. Kaya natong gihisgutan rin pagtuo. Ang uban tuo-tuo. Kabalo ka og maminaw ka sa tawo ang imong maangkon tuo-tuo. Pero maminaw ka sa Ginoo. Romans 10:16 to 17 ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sa pulong sa Dios. So pagtuo, pero minaw kang tawo, daghanin mo tuo-tuo. Inig na ay butterfly nga brown, kuwang kane! Pag itong patay. Gino? Hala, no? Tuo-tuo. So, kinahanglan kitang masulti. So, in verse 12, 33 verse 12, ang tawo ingna ang imong katawhan, nga ang katarong sa usa ka tawo dili makaluwas kaniya kung siya makasala, ug ang dautan usab dili nasilutan kung sa dautan niyang mga buhat. Okay? Kung sa dautan niyang nabuhat kung siya maghinulsol og mubiya niini. Apan ang katarong sa tawo dili magpulos kaniya kung siya magpakasala. Di magpulos. Bisan pag unsa ka tutanaw mo siya mong kagalingon, perfect na ka, ug mubuhat ka na, guilty, bugat. So, karon kini nga tao magidigson, di jud sa kabuhat og tarong. Makabuhat na siya kapila pagkaugma, pakyas ta pod, so nalapas sa gihapon niya tanan. Doon na po Diyos Ginoo, Lord, sa ilo ako, buhat na po siya, napakyas na po siya, nalapas na po niya tanan. Doon na po Diyos Ginoo, napakyas na po siya, nalapas na niya tanan. So, why kaluwasan ng tao? Kabalo mo nga nung namatarong si Abraham, ito ko siya sa Ginoo. Nga nung namatarong man siya, nga namakak mong gani siya. Huy, ingna baya na si Melchizedek? O si Melchizedek ba ito? Ha? Abimelech? Sara, pag mangutan na siya, kinsa ka, ina nga isulta. Ayaw inang asawa, ikaw kay patyo ko anak niya, maangkon ka niya. Ina na isul. Namakak. Niya pong Isaak mo gihapon. Ang anak niya, naminyo na Rebecca, nga to sa Egypt, ina siya. Parao. Parao ba ito? Nga isulta. Ako siya, buhaton na ito amahan, buhaton ko sa itong mga anak. Magtinarong na ta sa atong kinabuhi. Kagabi isi kong ingon, suot-surutan media ko to. Kaya ang among kanta pa lang ito, practice pa sa among kanta. Alas 8:30 na po human. Huwag pa may kasugod prayer. Pag human nag-practice, nag-sharing na. Grabe po rin, pastor po, mangwalim na ay. Dire pa mong gabi walas manong pidel dire. Ni ay ako. Karong adlaw na isuway gyud kog ablisan. Grabe kayo. Di ko malimot, Filipos 6:7. Ano? Filipos 4:6. Ayaw ka mo kabalakas bisag unsa. Nang kita. Okay? Bless kayo, puro lang pastor. Libog pa kong asa kung mabulali, puro na preacher na ako, mga papa. Palagpakan na ito ang Diyos, glory to God. Puro na yung magulali. Gidalan pag ginupad, akong isuwat ni kayo. Ato tas Titus 2, 11 hangtod sa 14.
So dunay nangutana mga igsuon nga kung ang kaluwasan pinasubay ras pagtuo dili sa buhat. Kung gidawat na ako sa Jesus, pwede na akong magpakasala, luwas lagi ako ko. Kaya di man pinagis buhat. Wrong. Misconception na siya sa panghuna-huna. Sayo. Ingon ang Titus chapter 2, verse 11 to 14. Giunsa man sa Dios, muna ningon niya, our righteousness is by God's grace or by the grace of God. Dili ato nga buhat. Ingon ang Titus 2, 11 to 14. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. So tanang tao gi-offeran og kaluwasan. Di man po tanang tao mudawat sa offer sa Ginoo. Kasagaran dali kayo ang tao mudawat sa offer sa kalibutan. Sa offer sa sala. Ingon ang verse 12, ang mataro ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan o sa kalibutan nakailigon. Tanawa ka karon. Kaniadto mga igsuon puro ra kwarta, puro ra problema. Og way pagkaon asa kog kanon, og way kwarta asa kog ibayad. Og grabe ta. Pero karon, wa tanan nay Ginoo. Ingana na yon. Tinuod gyud bita nga mawala ang tanan silod ray magpabili nimo. Amen. Mo nang ingon ang Bible sa John 15, ako ang punuan, kamo ang sanga. Mawala ng dahon, mawala ng bunga, mawala ang bulak, mawala. Unsay nagpabili nimo? Ang punuan. Kung ikaw ang sanga, si Lord ang punuan, mawala ang tanan nimo, si Lord ang nabilin, o siya ang nabilin nimo makahatag sa tanan nga nawala nimo. Doble pa! Munay pinakanindot mga igsoon. So, nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon matarong og Dios nan. So kini di ay pagkamatarong nga atong naangkon karon. Dili atong buhat grasya sa Ginoo. Gihatagan ta sa imbalang espiritu aron maganahan ang buhat ana, aron mulikay na ta ng mga butang, aron mahigugma ta sa pagbuhat, pag-alagad sa Dios. Kinsa na balang espiritu ang grasya nga atong naangkon. Nay gahom. Ingon ang verse 13. Kinahanglan ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang magpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman. Inigpadayag na sa himaya sa atong amahang Diyos o mangluluwas na si Jesucristo. Kisay mangluluwas? Si Jesus Christ. Huwag gilain. Huwag gilain mangluluwas. Muna ka na mga tao, kaluwas, punta sa itong kagalingon. Kita na may muluwas sa itong kagalingon. Hala, nagpaka-Jesucristo po na sila. Verse 14, gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadautan o paghimo kanato nga putling katawhan nga iyaharang gayon. Katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat sa maayo. Kinsay nagbuhat sa sinugdan? Si Lord. Siya mo'y gatugyan sa iyang kaugalingon. Siya mo'y nagpasan sa krus, siya mo'y nagpakasakit. Kabalo ka mga igsoon, bisag kung saan imong pag-ampo nga Lord, ayuha mis among balatian. Kung wala si Lord na kastigo, di ka maayo. 600 years before si Lord natawo, gi-prophesy na daan nga by your stripe we are healed. Ningon na daan ang Isaiah 53. Pinaagi sa mga samad ni Lord, mga labod niya mamaayo tas atong mga balatian. After 600 years, natawag si Jesus, 33 years, ikastigo siya naman sa ika-33 nga years o gilansa. And that is why sa atong prayer mo ingon nata, Lord, gikastigo ka para aning balatiana. Gibayran na nimo ni nga balatian. Balatian lawat, halayas diha, layas. Nakoy uban panggaon ng balatian. Pakanon ba? Maintenance, bisita, panggaon. Napamagkadiha, panggaon sa ka. Kabalo ka kung sa mga igsuot, likay raan ang mga bawal nimo, o niya himo ang maintenance, ang pag-ampo o ang pulong sa Ginoo. Ampo ka kanunay. Kasagaran ng tao mga igsuot, grabe mo ampo pag naigo na. Ingon pa tos Ilonggo, antes ka pa maglikay kung ka na. Naigo na, kung saan pa man nagal?
mga tubang sa gidemonyohan, before siya mag-ayog, mga masakit, gaampo na siya. Muna inig-abot niya, ikaw sakit, hawa! Naayon nito. Kita inig-abot, sa ngalan ni Jesus! Huwag niya po. Antes pa naglikay kung naigo na. So, kanang grasya mo na ni matarong yun na to. Munang sa Old Testament, bisag usa ka matarong ilang buhat, di yun madawat. Kadi man to pagkamatarong nga paagi sa Diyos. Sa New Testament, ang atong pagsimba gidawat sa Ginoo nga naman. Di na may paagi na gibuhat ni Jesus Christ aron ta mamatarong. Ningo da ni kunot or man siya di kasulod gingarian sa langit. Sa ato pa, kung magdayeg tas Ginoo ato pagdayeg di kasulod dito, kay naatay sala. That is why si Jesus iyang dugo. Iyang gipaagas tungod sa grasya na matarong ta. Pastor, nakasala bako ganiya ko lagot. Ang grace ni Lord na ano. That is why ingon ang 1 John chapter 1 verse 9, kung doon na ninyo makasala, kung adunay nakasala, ipasugid kaniya ang iyong sala o ang Diyos na matarong. Mupasaylo kaniya. Muna iyos 1 John 1 verse 9. Pero kani atong makasala ta musumbong man ta dito ni pareho pong makasasala. Unsa may sala nimong nabuhat, sumbong na ikatulo ra kabuo. Ngawat ko manok sa silingan. Nanguhit ko og lipays nga hinayhay. O katong nangka sa silingan, wa pa nako nakawat kay ugma pa. Hinulsulan sa nako ni Daandro. Amo pa? Sige, pag-ampo og upat ka amahan og 20 ka inahan. Ano, bitaw na nga prayer, mo na itudlo. Kaya iyang giat totong nagka, di pa man kayo humot. Og maalan, tubok nila. Basta hilog na, manghumot, no? Balikan mo ka ugma. Chapter 3, Titus chapter 3 verse 7. More gapon, Titus chapter 3 verse 7. Pinaagi sa iyang grasya, isipon kitang matarong sa Diyos. Tanawa ra ko ni. Dunay nag-ingon nga misconception lagi nas panguna-una. Sayop nga mga pagsabot. Kining pagkamatarong dili nis pagtuman nimos balaod. 10 commandments hala, buhat na nimo na. Nya mayog mo na isugo. No? Daghan kayong sugo. Nya usay imong malapas, nalapas na nimo tanan. Atong 2003 abot 2019. Nagbuhat ka pag 2020 nakasa ka, nalapas na nimo tong gikan 2003 abot 2019. So di yun wa kay kaluwasan. Kay paglapas sa usa, paglapas man sa tanan. Ezekiel 33, walay kapuslanan ang tanan imong nabuhat nga matarong lapas nimo sa unahan. So kinahanglan gyud tablain paagi nga dili magagikan sa tawo, magagikan sa Dios aron mamatarong ang tawo maluwas. Munang gipadala ang Ginoong Hesus. Gani kaning atong pagsimba, pagpangalaga sa Ginoo, manangyaw ta maampo ta. Dili aron kaluy-an ta, luwason ta. Dili. Gibuhat lang nato ni bunga na ni sa kaluwasan natong naakon. Amen. Buhat nato ni agi pasalamat niya nga managatag sa kaluwasan. Verse 2, verse 7. Pinaagi siyang grasya isipon kitang matarong sa Dios aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan nga atong gipaabot. Grabe no? Nami kay saan sa Ginoo. Galatians chapter 3 verse 8 to 11. So, akong advice, sa dili pa kayo nimo master ang Bible nimo kag-ukab. Kay kung imo jud ang Bible, ikaw ka ba na imo dayon na siyang butang badlisan dayon nimo. Tangan dayon nimo kuluran dayon. Kung di pa gyud nimo master, notebook suwat niya ini uwi ini sa balay. Basahon na. Makahigayon ka basahon nimo. Galatians 3, 8 to 11. Ingon ang Galatians 3 verses 8 to 11.
Ang kasulatan daan ng nag-ingon nga ang Dios mag-isip sa mga dili Hudiyo nga matarong pinaagi sa pagtuo. Okay? Pagtuo ha? Unya busa ang kasulatan nagwali ng daan sa maayong balita. Ngadto kang Abraham pinaagi kanimo ang Dios manalangin sa tanang katawhan sa kalibutan. Mituo sa Abraham o gipanalaginan siya. Busa ang tanan nga motuo panalanginan usab. Nga naman tong mga parisiyong di man sila mahalangit. Nga nagbuhat man unta sila tanan. Kompleto gisunod lang sugo. Di man sila motuo. Nga ang paagi nga ang tao mga tao motuo man siya ni Ginoong Hesus. Kaya ang iyang tanang buhat dautan gyapos matas Ginoo. Bisan pa kung sa kamatarong dautan sa matas Ginoo. Pero kung motuo siya sa Ginoo, mahusa siya sa Ginoo. Mahiusa sila. Nga ang makita sa amahan diha nimo si Jesus Christ, di na ikaw. Muna na matarong ka. Gibutang ni Lord ang Holy Spirit sa soul sa iyo. And that is why ng Bible, ayaw pasubha ang Espiritu sa Diyos. Kaya mao kini ang patik. By the way, daghan mong yung moingon kining bakuna, 666. Daghan kayong naglibo ka na. Ningon ra ba jud ang atong presidente nga kanang mandatory bakunahan ang tanan. Presuho dako tong di magpabakuna nya o gusto ka laya sa ubang kaso o di ka magpabakuna. Nakita na ko ng mga isulong ampo ko, Lord, murag nahasol ko kuha ng kuana. E gani ka ng akong anak, wa dyan bakuna. Wa dyan bakuna. Na? Dako na lang na. Dako na dyan na. So, Lord, ano sa man dyan eh? Gipadaygan ko sa Ginoo sa Daniel. Nga sa diha, nga si Daniel o kanyang maging sakupan, pakaunon sila o mga pagkaon nga, bisag mo sila. Pero ningon si Daniel nga ito sa hari. Hari? Ito si Aryo, inang hari ba? Tagaan lang mig utanon. Nga sila, sige, pakaunon na sila bisag mo sa diha. O niya, after pila ka mga days, tandia o kisay ligon na mo. Nindot po nung tating no? Sige, pabakunahin na sila. Kami dili. Tanaw na to. O kinsay mga buhi ang idugay. Hala, no? Nindot ang tawagin nga na ang ngayon. Sige lang. Pero siguro ang po sa Ginoo, Lord, unsa man ni Lord? Kay basin na mangutana po na ako, Pastor, unsa man magpabakuna ko dili? Mangutana ba ka dito ng kapabakuna? Mo ano pulo pangutana, Pastor, natugsok na ko. Tugsok. No? Dito na. Ya karon mong insult. Unsa man ni Lord? Og naay mangutana. Ang iyang tubag nako. Di wag na siya nimo. Wala pa ba ko nimo? Wala ayaw. Ang giingon niya, huwat. Paghuwat. Sabi ko unsa kay mahitabo ani sunod adlaw. Sunod simana sa bulan sa tuig. Pagbasa na ko kusog, dumalaon sa Dios ang hunahuna sa mga hari, sama siyang pagdumala sa mga kasapaan. Sila magbuot. Pero so diyan ka na kong ngayon. Ingat ang Bible, pag bapaakan ka mo mga bitin na malala, di mo maunsa. Matumba yung bitin malala, di mo maunsa. No? Sa pagkatinuod lang ang nakadaot nato, dili ko bin. Kanang atong pagkaon nga bawal na nato, mo na yung makadaot. Inood na. Kaganina humag panihod to, nihigda ko, ningon akong asawa. Oh, higda na ko ka, imundo ko. Dako na nang imong tiyon. Dako magsagot na. Ingon ko sa iya, fasting man po ko na gabi na, di na mo kong kaon ng gabi. Bisan pa, busog pa yan ka, di so kagigda. Sige. Napabata mga igso? So, kiling bakuna, lagi daghan kayo nagkakuan na ni. Daghan kayo nagka-problema. Doon na pa kayo na naglalis-lalis na dito nga. Kamu kayo na bakunahan na mo, na 666 na mo. Ano sa ilabot? Do? Sa pagkatinuod lang ako, wala dyan kayo yung kakinangan pag misag-unsa pa niya, kay Ginoo may nagbuot sa kong kinabuhi. No? Ang Ginoo po'y maghatag, siya'y magkuha. Siya po'y makapapukan, siya po'y makapabangon. Inga na lang.
Unya ang dugo sa Ginoo na ana nato. Mao unta na nga before unta nang bakuna si Jesus Christ gipadawat na nato ang mga tawo aron duna na sila Kristos kinabuhi. Paglawig sa mga tinun-an sakay sa maong sakayan. Ang sakayan nasudlan og balon tungod kay kusog kayo ang unos nga miabot. Pero ang nakanindot kay si Jesus Christ dito na sa sakayan natulog na gani. Sa langton nga pagkasulti, di pa maabot ng virus si Jesus Christ na anas imong kasing-kasing. Siguro, si punon na gamay, ubhon na ganang, nga na gamay, masunlan niya po ng sakayan. Pero kay mas gamhanan man ang nakauna og sulod, na mao ang atong Ginoo ni Kristo na tulong na lang, kaya hindi mo pagkisultian, pinagis mga bagampo. So di tangay magkahadlok kung magkabalaka, mga isun. Hindi na nito, uy, mandatory na ni. Sa tinuod lang mga isuon, nakita ko na nako because in Revelation chapter 13, niingon mangyudya nga, kung wala ka aning maong patik, dili na ka makapamaligya o di na ka makapamalit. Na? Di na ganit. Nya, ningon pag yun dito sa Matthew 24, ang doon na, naas atop, di na manaog. Dakpon nga, manaog ka. Ang tuas buki, di na manaog sa syudad. Ito man itong panginabuhi, hindi adto na syudad, siminto may ilang makaon, kaya mas sila pasunod, kaya wa sila vaccine, wa sila ano nga ingana bitaw, no? Pero forerunner ba? Mga forerunner na, ayaw kang ingon, dito ko rin kang pangukang, hoy, ikaw pastor, nagpa-inject ka? 666 na, ikaw antikrist na ka! Hala, no? O siguro magic sarap na tambal ni COVID, no? Nga na rin gusto mong magic sarap. Nga na, wasak. Bula ang baba, eh. Kani mga igsuon, ako na ning tanawon sa i-check na to ang atong panahon. 8:45. Ako lang ning abson, pero gikinahanglan na to ning madumog karon. Dagan sa mga Kristohanong nibiya sa pagpangalagad sa Ginoo. Tungod kay, na-feel nila nga, Lord, unfair ka. Pero sa pagkatinuod sila, may unfair. Dili makatarunganan ba? Ang rason nga matalikod sa Ginoo. Gisulat si Job, ang kaagi ni Job, aron nga dunay basihan. Ini panahon sa mga katalagman, pagsulay, kasakit, kamatay, balatian. Niyon sa si Job, Lord, ikaw nagatay, ikaw na, dalaygon, simbahan ka na ko. Giulon na yung lawas, Lord, napagininhawa, simbahon ka na ko. Gisulat na aron mahimo na itong basihan. Pero dagan yung kaayon sa mga Kristohano mga igsuon ng luos Ginoo ni biya sa Ginoo. Nga naman, dihay ni abot silang kinabuhi. Katong akong giingon mga igsuon nga pag-abot sa lino, bago pang nahuman iyang balay, wala pa nahuman, pintalanan na lang sa tingal ito. Wala pa na finishingan di ay. Pero dako na siya gasto loan pa Diyos bangko paglinog nagguba na. Ingon gud siya pagsulti. Ug naa lang gid ang Ginoo, gugnon ko na yan sundang. Pakita ang Diyos. Na? Wala ta kabalo giguba nas Ginoo kay naa pay mas labaw pa dayon. No? Nay paagi si Lord. Pero usahay kining tawo di kasabot. So daghan kayong nibiya kunya ang uban pud ana mga igsuon. Ilang nakita nga mas malinawon, mas malipayon, dagaya ang kinabuhi nga wala naga kinabuhing matarong o pangalagad sa Ginoo. Pero nagpangalagad sa Ginoo daghan pag sulay daghan kasakit mao nang aray na lang ko dinhi. Pero si Lord mga igsuon, gusto niya nga sultian ang kada usa nato og dasigon. Nga kinahanglan gyud tag magkinabuhing matarong aron nga naa gyud tay kusog mga tubang sa pagsulay sa kinabuhi. Amen. Psalms 112 verses 1 to 10 basahon nang ninako tungod kay for the sake sa tong time. Psalms 112 verses 1 to 10. Daiga ang Ginoo. Ano say sagot? Daiga ang Ginoo. So karon pagkat-on og mga awit sa inyong balay sige ta paminaw og mga awit. Og di ka maminaw mga awit sa Ginoo, imong paminawon mga awit sa kalibutan. Ang awit sa kalibutan makahatag nimo dugang kaguol. No? Katag nimo ang kaguol. Ako na lang ang lalayo. Ako na lang ang susuko. Nga na, makahatag nimo dugang kaguol kay
No? Naapay ka to, paasa ba nga, kaibigan lang pala, pawi ang aking pangangamba. Kung ano po kayo, ka na paasa kayo ng mga laki, mag-expect na ng mga bae. Masakitan na kayo, kaibigan lang pala. Yan. Kamu nga, ayaw mo paminawan ng mga kaibigan lang pala. Ang atong paminawon, kada mga anggong mamo, tahaspas kalangitan. Nga, awit para sa ginuba. Ningon sa manang Biblia. Ningon ba ang Biblia nga, sa inyong panagsulti ay, paminaw sa mga love songs, mga maoy songs. Daghan ba ng mga maoy songs? Sige! Pakisama ka naman! Nothing lasts forever. I'm sorry, can't be perfect. I did it my way. Nga na, no? Sige, paminaw ko yung nga na. Ngayon ang Biblia, sa inyong panagsulti alay, gamitan ninyo ang mga himno. Makahatag ng kadasig mga igsuon. Na musultihan na ito, yung minaw, putag mga Christian song, mabuhay ta. Pero maminaw tag mga awit sa kalibutanon, maupay ang atong kasinatian, kasakit, kini pag yung atong madungog murag ni cooperate sa atong kasakit, nadugangan atong kasakit, na depress na ka. Dahil ka ang Ginoo. Muna tambag? Kano saan mo dahil ko ng Ginoo? Panahon nga kay panalangin? Dili. Kanang panahon. Kanang season, tambungan, di tambungan, tang tubig, di tang tubig, tang ulan, di tang ulan, tang bagyo, bulay bagyo, tang baha o tang uga. Simbahag dahil ka ang Ginoo. Muna magkaon tag-awit para sa Ginoo. Di kay daghanan na kay tag-awit para sa kalibutan. Daghanan kay tag-awit para sa tao, pero wa tay awit para sa Ginoo. Kabalo ka mga igsoon pag kalibutanon pa imong pagbati, lamay kayo imong awit para sa kalibutan. Ng mga love songs kinalamian. Ganang mga awit nga naghisgot o gugma, bisan pag-awit sa mga pagpangapakyas, lamihan katakon. No? Hindi kanta na ni mos Ginoo mura gulay lasa. Unsa tong kanta dili kumabala ka. Kay kanunay kauban ka. Bisag na kay problema feeling mo nga di ka mabala ka kay kauban nimo si Lord. Pero kanang maduha-duhaon pa ka amot na abaka si Lord ani tabangan magugha ko ani dili. Ato na lang kung mare. Tabangan ko ato. Ayan na, bulahan ang tao nga may kahadlok o pagtahod sa Ginoo. So ka nang naglingkod sa imong gilingkuran karon, dapat na nay pagtahod og kahadlok sa Ginoo. Amen. O malipayon nga motuman sa iyang sugo. Malipayon ba ta? Sinuwa na po. Lugar, mga magwali ng pastura. Verse 2. Ang mga anak sa taong matarong mahimong gamahanan sa ilang yuta. Ayaw kabala ka Kuya Dani. Ate Banji, way siguro ka nang usos imong anak mayo sa buhol ang pamaguangan anak. Gobernador! Kisa'y pangalan, ma'am? Ning anak ni Ma'am Ellen? Cheryl? Cheryl? Kanang imong gikugos, wa ka kahibalaw, senador na in the future. Ako basahon? Ningon, verse 2, ang mga anak sa taong matarong mahimong gamhanan sa ilang yuta. Amen. Yang magpakadaotan ta. Ato mga anak, kaon sa mapod. O niya, mabulahan kayo ang iyang mga kaliwat. Ganang, muna ningon ang Proverbs, ang bunga sa kakugi, dili ikatandi sa kadagaya o sa panalangin na ihatag sa Diyos. Muna mga lagad at Ginoo. Verse 8, madato ang iyang pamilya o magmauswanggon sa kanunay. Kasi gustong madato diha. Hala, bahala itong uban. Ang sabi ng uban, hindi gusto. Wala po ka na yung nadato ka kayo magpasigarbo lang. Ibunbuya po, pauswagan ka sa Ginoo kaya dako kaya kang ikatabang. Tabang kasi mo isang katao. No? Iyon ang verse ko. Ang kahayag mo danag sa kangit-ngit, alang kanila nga maayo, kanila nga maluluyon, o mataro. So, ang kahayag mo danag diha sa kangit-ngit, kung doon na may problema, na isulbad nga mo danag. Amen? Amen. Praise God. Verse 5,
Bulahan ang tao nga dili magdumili sa pahulam o dili manlimbong sa pagpatigayon. No? Tag-tres ra nang atong magic sarap ayog himo ang tag-jes ha? Kay kasabaan taani sa Ginoo. No? Verse 6, dili gayud mapakyas ang maayong tao o dili gayud siya hikalimtan. Verse 7, kani ha? Hoy, bakunahan tanan, lisang na dayon ning uban. Ingon ang verse 7, dili siya malisang nga mudawat og daotang balita. Uy, nako na COVID. Gikan sa Wuhan, China. Ano ba? Taranta tayo. Uy, July. Diyos na nanaog na maghatag kaluwasan. Gikan sa langit. Yung pangalan sa Ginoong Hesus. Kadawa na paano. Uy, na COVID. Ano ka mo na? Ano ka? Dili siya malisang nga mudawat og daotang balita. Likon ang iyang pagtuog nagsalig siya sa Ginoo. Yun bang ubang nga problema na siya kayo kayo? Ako sa naman sa una na ito, mabuhi pa ka na tag Mars at tag Jupiter po yun. Pero ikaw pasayaw-sayaw, dili ko mabalaka. Kay nga na. Dili mahadlok. Verse 11, dili siya mabalaka o mahadlok. Verse 8, dili siya mabalaka o mahadlok. Wala siya pagduha-duha nga mabuntog ang iyang mga kaaway. Kana imo mga problema karon di ka magduha-duha, buntog lang ginani mo. Lupigon mo na. Ikaw problema ra ka. Ako binuhat ko sa Dios kasi gahimo nimo problema ka, ako ibuhat nimo problema ka. Tinawag problema ang tao, gahimo problema. Nganong kabaha nga diha kaya tao kapatulog ka hoy. Munang ikaw problema ka, ako ibuhat nimo, ako binuhat ko sa Dios, lupi ka na ko. Ngano ba? Ay, si Carlo. O niya, verse 9. Kani, murag sakit ni. Nino dia, manggihatagon siya. Sakit, no? Wala, manggihatagon ko na siya. Di ko no? O, sakit lagi to. Manggihatagon siya sa mga kabus o walay katapusan ang iyang pagkamatarong mahimo siyang gamhanan o tinahon. Praise God. Dili na kinahanglan mahimo pa kang politiko. Kung na kay gamay karon panghatag, tagaan kag dako panghatag og dinako, tagaan kag basta ko dinako magpadayon imong pagkuswag. Verse 10. Makakita niya ang mga dautan o maglagot sila. Ngano na sila diri daghan mo na. Daghan ng takdan na. Lain na ng tinuuhan, mga muryo-muryo, mga dili lulubong. Lagot sa dadyong. Makakita ni ini ang mga dautan o maglagot sila. Kanang kita mga isyon, mga lagat, tas Ginoo sige nga, butang-butang, lutuson, tasagdi lang. Mabot ang panahon, panalangina na ka mo. Tanawa. No? Siguro mga isyon, sakay-sakay ko anang gray. Kay gibilir naman po na. Kay gikuan na, kung si tawag na, kanang, gisalig lang ba? Gipiyalan lang ta, kaya di na ito ah. Siguro ang mga wala, kaya ba rin yung tanawa. Ni abot na dali ganiwang. Way tupi. Sira yaw-yaw, apil ang sapatos, yaw-yaw. Yo karon tanawa. Nadato. Ni dako. Kabalo ka mga igsoon kung sa dangatan nimo kana mga tawong sinahan. Pag naniwan ka tanawa na nimo, basi gadag siguro na. Pag nanambok po tanawa, ikaw ng tights. Dami doon ng tao mga igsoon. No? Praise God. Bistihan po ta sa Ginoo. Kaning tag-iyaan nagtrabaho sa hotel. Kanya kay next year, ilis na sila uniforme. Upat ka buo. Story mo na ni. Okay na, sige.
Bahala, dili bag-o, basta ang nagsunog, gibag-os Ginoo, palakpaki si Lord. Pastor, kabantay ko sa imong YouTube, pareha naman kanunay na imong gisuot. Uniforme man ako naman ako eskwelahan tama. Wala uniforme siyube. Ano naman? Isusid ha? Sa verse 10. Ano sa verse 10 ha? Makakita ni ini ang mga dautan ng paglagot sila. Kaya ako niya na. Kusumot sila nimo. Muagi ra kang naggunit og Biblia. Tuo na, nangamuang na. No? Masumot. Bawa ni mong nang Ginoo kinay masumot nimo. No? Sa una, paborito kanila kay gasto kag panahon minaw og chismis, balag buntagay. Pero karon di nang kaganahan. Di masumot na sila nimo. Unya mo sila og sila sa kasuko og mahanaw. Agay sila pag hindi ay may mahanaw. Na ayaw sige kagool kay mahanaw ka. Bantay ito ka. Unya ingon diha, mawagtang ang ilang paglaom hangtod sa kantoran. Siguro yun na. Mangalagad ka sa Ginoo nandiyo masina nimo. O sige lang padayon pagpangalagad sa Ginoo. Nga naman doon na siya mga saad. Now, kaniadto sa Ezekiel 33, kataw itong ibasa ka ganina. Gidasig ni Lord ang katawhan nga mobiya sa pagpakasala o magpakinabuhing mataraw. Pero pag abot sa Revelation kay gi-prophesy man diri ang judgment day. Grabe si John. Grabe ang instruction na nadawat ni John gikan sa atong Ginoo. Naa sa Revelation 22 verse 11, last verse. Revelation 22 verse 11, mauni ang last verse mga igsoon. Remember Ezekiel 33? Makasasala, pabiyaon sa sala, matarong, papadayon sa pagkamatarong. But din hinas Revelation, day of judgment. Ingon si Lord, 22 verse 11, pasagdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan. Sagdi na na. Huma naman na mo sila sulti eh. Tanan nimong paagi mo nang hihimo, ikaw pa'y nahimong dautan nila. Sagdi na. Ang malaw-ayon magpabiling malaw-ay. Ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong o ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Papilit ta mga igsuon sa gisugdan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay gimatarong man ta buhat sa Dios ug dili atong buhat, ayaw pasipati ang buhat sa Dios. Ipadayon na siya pag kinabuhi mga igsuon. Hinumdumi ni ang nagaabot sa imong kinabuhi mga proseso sa Ginoo aron kang maduol diha niya. O niya, ayaw ka kaingon, grabe ako gagihan, grabe nga kasakit. Sa tinuod lang, dili ang mga kasakit, lisod nga sabton ng mga panghitabo, makalibog ng mga sitwasyon sa kinabuhi. Karon nga naan ni mo, uksa ng labay sa mong kapanahonan, di ikatandi sa kalipay sa umaabot ng mga adlaw para sa Ginoo nimo. Dili ikatandi. That is why, padayon o pagkinabuhi, sa pagkamatarong nga hinatag sa Ginoo o dili ato. Amen ba? Righteousness, our righteousness is by grace. Dili ato ang buhat ng Igsoon. Pinaagi sa pagtuon na dawat nato ng pagkamatarong o ato ng padayunon nga ikinabuhi. Amen ba? Praise God. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, salamat kay Lord sa mga pulong nga gihatag karon. Salamat sa mga mensahe nga gihatag Ginoo. Padayon ning nagligo, nagdasig, nagpuno ka namo, nagtudlo ka namo. Kaming tanan walay mabuhat, walay mahimo, o wala ikaw ulo. Salamat kayo sa mga kaigsuunan nga niya. Katong mga nangamangitag trabaho, Lord, makaplag og trabaho. Katong naganegosyo, maghalin og daghan, maguswag ang negosyo. Katong mga nananom, daghag, ani Ginoo na harvest. Katong mga buhi Ginoo, magsanay ang mga buhi. Katong nagatubang sa mga balatian, makaangkon sa kagawasan sa labing duol nga panahon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Katong Ginoo, mga bisan unsang giagian sa kinabuhi, mga hurt and pain, dunay healing Ginoo magagikan diha kanimo. Our best days are yet to come, Lord Jesus. Thank you Ginoo
nga nagian namo amahan ang sagpa sa kalisdanan. Ang mga pagdaog-daog Ginoo sa mga balatian, mga pagsulay. Salamat nining tanan nga mong nagian. Nga maoy nagtungmod ka namo. Ang kami tanan mas maduol diha kanimo Ginoo. Lord, sa umaabot pa nga mga panahon, we pray, even Lord, ang panghuna-huna sa among presidente. Salamat sa imong pulong nga nag-imong dumalahon nimo ang nahuna sa mga hari. And thank you kayo, Lord. We pray na ang among mga kaugmaon padayon na may seguridad diha lamang kanimo Ginoo. Thank you that no one can separate us from your love, Lord God. Salamat kay Ginoo nga ikaw ang Diyos padayon maghatag og kaalam tihog sa matag usa kanamo. Ug among seryosohon ang aming nasugdang kinabuhi na makiglakaw uban nimo Ginoo. Salamat Lord nga kaniadto naglakaw kami subay sa dalan nga halapat paimos kalaglagan. Ug ang among mga binuhatan wala nimo kahibut-i, pero karon wala namo bayri imo ming direktang gipasaylo. Ug ang nagbayad sa among mga kasaypanan mao ikaw Ginoong Hesus. Because sa wa pa minatawo, bayad kami sa imong mga pag-antos sa imong dugo o Ginoong Hesus. Ikaw ang among dalampanan, ang among kusog. Sa unsa pa may mga pagsulay, maabot diri ka namo, mahal. Salamat Lord, maglambo ang among pailog, maglambo ang among pagpaubos, maglambo ang kamainiton, maglambo ang paghigugma, maglambo tinguha nga makaalagad. Tungod kay naglambo usab ang mga pagsulay sa kinabuhi nga pwedeng mo patagak damo. But salamat Lord, yung gamahanan kamot nagagunit sa amo. Ang pingi bayak yun ding mga pamilya ani, mga kabatanunan, kabataan, hamtong kaming mga ginikanan o Lord. Among buhaton Ginoo. Bal sa imong grasya at panabang. Ang imong kabubuton sa mga kinabuhi mo ay matuman. Salamat kayo Lord. Manindog ng tanan, before ta mo pauli i-claim na si Lord. Mao ang atong kusog mga igsoon. Atong ito ni mong awit before ta mamauli.